ikaduhang higayon ubos sa pamunuan ni Governor Bambi Imano, laing mga ambulansya ug vans ang gitunol niini alang ngadto sa 8 ka Misamis Oriental Provincial Hospitals gikan sa mga lungsod sa Lubihir, Claveria, Talisayan, Balingasag, Magsaysay, Mantikaw, Initaw ug Dakbayan sa Hinguog. Formal nga gitunol ni Governor Bambi human kini giblisingan ni adtong Oktubre 25, 2021 sa Hawanan sa Kapitolyo Provincial. Kanunay nga tinguha sa liderato niini nga mahatagan og prioridad ang panlawas nga bahin hilabi na niining pagbatok sa COVID-19. Labihan ang kalipay ug pasalamat sa tanang Chief of Hospitals human sa kinatibuk-an 23 ka unit sa mga salakyan gilangkuban sa 16 ka mga ambulansya ug 8 ka L300 vans ang ilang madala ngadto na sa mga balay-tambalanan nga ilang gidumala. Gibutyag ni 8 MOPH in charge ug chief sa MOPH Mantikaw ug Initaw nga mao si Dr. Israel Peralta nga nasurpresa siya tungod wala damha nga mahatagan sila og balik. Hilabi na nga nagtunol na og ambulansya si Governor Bambi ni aging tuig. Dugang ni ini nga mas gikinahanglan kaayong ambulansya karon nga padayon ang pakigbatok sa pandemya. Gipaabot sab ni ini nga wala gayud naluya sa paghatod og serbisyo ang tanang hospital bisan pa man sa hagit og kalisod nga ilang nasinatian isip frontliners apan ang suporta ni Governor Bambi naghatag kanila og dugang kaikag nga maalagaran ang tanang nanginahanglan. So rest assured, sir, that these vehicles, just like the previous ambulance that you have given us, who have already served thousands, probably tens of thousands, not only patients, supplies, oxygen. Rest assured that these 24 vehicles that will be given to us will serve hundreds of thousands in the years to come. Damgo lamang kaniadto kining mga salakyan apan matod ni Committee on Transportation Chairman Board Member Dexter B. Yasay nga nahatagan kini og katumanan hilabi na nga walay babag sa kalambuan nga buot mahitabo samahan sa lalawigan nga makabaton og dugang provincial government vehicles aron magamit sa mga frontliners. But it's not, again, the political propaganda or political agenda, but it's always making public service accessible more to our people in the province of Misamis Oriental. Kung kaniadto maglisod gayud ang mga provincial hospital sa pagresponde sa mga emerhensiya ug sa daghan pang mga hagit dala sa ilang gipanumpaang serbisyo, karon pinaagi sa mga newly acquired vehicles samot pa nga mapalawig ug mapangandaman ang mga implementation programs alayon na sa pagbatok sa COVID-19. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambo Rajian Amor Maygay. Alang sa limpyog matarong nga pang gobyerno, padayon Pilipino.